Siguro mga igsuon, nakabantay kamo nga matag panahon nga si Jesus manudlo sa mga katawhan, kasagaran siya mogamit og mga sambingay o kadaghanan sa sambingay sa Ginoo, usahay makita nato nga mahimong sukwahi sa ato nga tawhanon nga naandan nga binuhatan. Kini nagpamatuod lamang nga ang pamaagi sa Dios ug ang iyang una-una dili gayud sama sa pamaagi ug una-una sa tao. Makadaghan kini lahi gayud sa ato nga naandan nga binuhatan. O kini mao ang gipadayag karon sa ato mga pagbasa. Diha sa unang pagbasa, ato nabatian si Propeta Sirach. Nagpadayag siya nga ang mga tao nga makinadmanon, mamati gayod sa mga sanglitanan o mga sambingay. Ngano? Kay buot man sila makat-on. So sila hinuon nga mga makadmanon, sila hinuon to ang gusto nga mamati og mga sambingay. Mao nga bisan silang pagkamadmanon, ilang gipaubos ang ilang kaugalingon o gisunod nila ang tanan. This is a man of wisdom. Lahi sa tao nga walay nabalaan, usahay magpatuyang lang sa iyang kaugalingon sa sayop nga una-una. O si Propeta Sirach, nag-ingon siya, daghan ang malipay nga mga tao sa mga tao nga mapahimsanon kaysa mga tao nga mapahitason. O ang Diyos magapasidungog gayod sa mga tao dito sa langit kung sila mapahimsanon kaayo. Kung tan-awon nato, dili kini sama sa ato nga kuna-kuna. Kay kita, kung gusto kita nga mataas, kinahanglan mangunag yun kita. Apan dili ingon ang pamaagi sa Dios. Ang pamaagi sa Dios, kung gusto kang mauna, kinahanglan magpauhi ka. Kinahanglan magpaulipon ka. Ug mao kay ni usab ang tataw nga mensahe nga gipadayag karon sa atong ebanghelyo. Dihang gidapit si Jesus sa usa ka pagpangaon sa balay sa usa ka inila kaayo nga Pariseo. Daghan kaayo nga mga bisita na niid kaniya kung unsay iyang buhaton niya. Apan wala sila masayod nga si Jesus di ay naniid usab siya. Ug namatigdan ni Jesus ang gipangbuhat sa pipila ka mga bisita. Ug mao kini ang nagdasig kaniya sa pag-asoy ni ining sambingay. Ang sambingay adunay duha ka bahin. Ang unang bahin sa sambingay mahitungod sa mga dinapit nga nakita niya nga nag-ihay sila og pili sa labing pinasidunggan dapit sa kananay. Gusto sila mulingkod diha sa presidential table. Apan gitudluan sila ni Jesus o gidasig sila ni Jesus sa pag-ingon that they should behave in the opposite way. Nga inay mangita sila og pinakasidunggang lugar sa kananan adto hinuon sila lingkod sa labing ubos nga dapit. Kay basin makita siya sa nagdapit og ingnon siya higala lingkod dito sa pinasidunggan nga lugar. Og sa ingon niini siya kapasidunggan at tubangan sa ubang mga bisita. Mga igsuon, lahi gayud kaayo ang pamaagi sa Dios.
Ang gusto sa Ginoo nga kita pirmi gyud kita nga magpaubos. Dinhi gipakita ni Jesus nga unsa ang sangputan sa usa ka tawo nga mapabsanon, nga kinahanglan nga ato gayud nga hinay-hinayan nga makatunan, kaysa ingon niini atong masinati ang tinuray nga kalipay kaysa mga tawo nga mapahitason. Dili gayud sila makabaton og tinuray nga kalipay, og sayod kita walay usan nato diri ganahan nga makikiuban sa mga tawo nga mapahitason, tungod kay dili kita dili kita nindutan. Mao bitaw mga igsoon, kung atong tanawon nato wala gayoy mawala sa atong pagpaubos kung kita tinuoray gayod nga mapabsanon. Ang ato ra gyud is all the gain and the joy. Ug ang ikaduhang bahin sa sambingay mahitungod naman sa mga nagdapit nga nag-ingon si Jesus nga kung magkumbira kamo, dapitan ninyo ang mga tao nga dili makabalos kaninyo. Mga igsoon, humanly speaking, kung aduna kitay selebrasyon, aduna kitay kumbira, kinsa man gyud ang ato nga dapiton nato. Logically, ang atong dapiton nato katong mga close nato, ang atong pamilya, mga higala, mga kauban, o siguro kanang makailan nato. Kinsa ninyo din niya magdapit og kaaway sa inyong selebrasyon ninyo. Kinsa kanyo magdapit din mga tao nga magyunta git crush, wala siguro. Ambot kung kamo naka-experience na ana nga ang inyong gidapit ninyo kanang mga tao nga gipanginanlan ni Jesus. Mga buta, mga piang, unsa pa man din na. Siguro kung nag-feeding program siguro, pwede siguro na siya. Kaya naamay mga feeding program para sa mga street children, sa mga elderly, sa mga masakiton, sa tanan klase nga mga tao na kabus. Kini siguro pwede ni nato na buhaton. Apan kung ato-ato nga selebrasyon, lisod kaayo ang gipangayo ni Jesus. Mga igsoon, in reality, ang gipangayo sa Ginoo is not really to follow exactly. Ang punto lang ni Jesus niini, sa pagdapit sa mga tao nga dili makabalos, ang Diyos mo'y magyatagon, mauraon niya ang mag-igo nga mobalos kanato. O usahay, sayod kita, kung ang Diyos na gani ang mobawos, kini sobra-sobra ang iyang pagbawas. Sometimes, more than we expect, ang ibawas sa Ginoo kanato. Mga igsoon, gidapit kita karon, labi na gayo diha sa pagpamalandong sa usa ka importante kayong hiyas sa atong pagka-Kristiyanos. O kana ang hiyas sa pagkamaubsanon. Ang sambingay nga aton nabatian karon should not be taken literally. Ang buot lamang ipasabot ni Jesus nga unta makabaton kita og maayo og maluluyon nga kinaiya ngadto sa makabos. Nga unta may sama gayud ang atong kasing-kasing sa kasing-kasing ni Jesus. Mao kini siya ang mensahe sa ato karon nga pagbasa. Mga igsoon, kining sambingay nga atong nadungog karon, mao usab kini ang gipakita o gipahandom kanato sa atong adlaw-adlaw nga sambingay, ang kanang bangkete sa Santos nga Misa.
Diin sayod kita ang tanan matarong og mga makasasala gidapit sa Dios. Ug ang tanan gayud adunay lugar nga pinasidunggan. Ug kitang tanan makadawat kita sa pinaka-best of all foods. Ug kana mao ang Eucharistia. Ngano tungod kay tagsa-tagsa kanato diha sa Dios, mga pinasidunggan man nga mga dinapit. Kung magpabilin kita nga mapabsanon o dili mapahitason, ang Diyos malipay gayod. Timan inyo mga igsoon, humility is the mother of all virtues. O kini siya mao gayud ang maghatag og tinuoray nga kalipay o kalinaw sa katawhan, sa kadaghanan. Samtang ang pagkamaytason, pride is the ultimate root of all sins and vices. Pride is the source of all sins. It is the cause of all suffering of humanity. Ang usa ka tawo mapatason, dili gayoy kana siya magdala og kalipay og kalinaw. Kaya ang iya ramang gitan-aw ang iyang kaugalingon. Mawata mga igsuon sa ato karong pagsaulog. We are now in the first day of the novena sa atong mahal nga patron, mahal nga santa, si Mother Teresa of Calcutta. Sayod kita sa kinabuhi nining usa ka santa kung unsa siya nagpuyo nga mapabsanon og tungod niini gibayaw siya dito sa altar sa Dios. Ginaot unta nga uban siyang pangalmuyo, uban siya mga panabang kita unta makabaton og tinuoray nga kinaiya sa usa ka mapabsanon nga Kristiyano. Palihog